Hello mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao ug kanimo nga nagtan-aw. Salamat sa imong pag-click niining video nato. Inayno nga interesado ka tungod kay ni-click ka niining mao nga thumbnail. Sama sa atong nakita sa atong thumbnail nga adunay tulo ka rason nga ngano nga gubot ang ato ang pamilya. No? Dunabay panahon nga gubot imong pamilya. Daghan ba ang mga higayon nga wala mo nagmalipayon? So at karon atong pagahisgutan kining tulo ka rason. Apan sa dili pa ato sang i-shout out ang atong mga viewers, followers nato. Bradrix Mix TV, Visayas Top from Gihulngan, Ilimi Vlog TV from Hong Kong, and Sister Katimi Sinyagan from Hong Kong, o Glory Bais from Cebu, o Yurika Ubungin. So kini atong mga followers makusganon kay kini sila nga nag-view sa ato ang mga video. And everyday nag-upload ko matagabi nag-upload ko mga video na about sa Christian life o about sa pagkinabuhi nato. Dapat atong kinabuhi do na kini gitawag og Pangginoo. So nini nga channel atong introduce ang Word of God, wala ta nag-introduce og relihiyon, grupo o unsa pa nga mga sikta, kundili ang pulong sa Dios ang ato ang introduce. Kung doon na kay mga information about sa Bible, so mas maayo nga madungagan ang imuhang kaalam sa ato ang mga pagtulunan nga naa sa ato ang mga video. Kung willing ka na kay dakong time, pakiview lang, pakivisit lang sa mga video. Doon na kay mga nagustuhan nga mga title sa thumbnail nato diya sa atong video. So just click, just pray sa pagvisit, free sa pag-click, and God bless ang Ginoo may magapanlayan kanimo. So karon adto na ta sa ato ang topic. Ginato lang no. Ang atong topic kini ang controversial nga topic nga mo hitabo sa mga kapamilyahan karon. Tulo ka rason nga gubot ang pamilya. No ganahan gitag pamilya nga dili gubot. Pero kung naa ni maong tulo ka rason, dili jud ka kaingon nga dili jud mo magubot. Kay kaning tulo ka rason mao gini ang major reason nga nahitabo ng atong mga kapamilyahan karon, tibuok kalibutan, wasak gyud, guba gyud. Kay ang purpose ni Satanas mao ni ang mahitabo. Okay, so unang rason mao ni kani bitaw ang ato ang mga kinaiya kaning tapulan ang uban nga naasulod sa ato ang panimalay. Kana bitaw tungod sa kadaghan, labi na daghan kayong mga isuon, no? Labi na kung mag-ipon ra katong mga naminyo na apan mo ipon ra gihapon sa pagpuyo. So daghan na kaayo. Naa diha ang gitawag og pagsaliganay, no? Magsaliganay og kinsay mulungag, kinsay mo bughag kahoy, kinsay mo panilhig, kinsay mamispis, kinsay manglimpyo. So mahitabo hinuon nga magkatapulan, no? Kani matapulan hinuon tungod sa kadaghan. Mao ni ang usas mga nakagubtan karong mga pamilya. Daghan kay pamilya nga nagubot tungod kay ginikanan ug ang amahan dili sila ganahan nga pilim katapulanan na noon ni mga anak, di na noon masugo tungod sa kadaghan, no magsaliganay na noon, no maganag-away-away, no magsige na lang magtanaw og TV, especially karon kay naanay mga wifi connection, diha na nakapokus sa cellphone, so dili na masugo. So mo na nga daghan kaayo ro mga pamilya nga sige og ginayaway, buntag sayo magyaw-yaw na kaning baba mo ra nag-armalay tigsuon pa arak kay ngano man kay mga buluyago naman tungod sa kahitiks tong panahon, sige nagtan-aw og cellphone, wala nay mahimong trabaho. So mo ni ang usa sa rason nga nang gubot ang sagad ang atong pamilya. Nagkatapulan ang atong henerasyon karong mga panahona tungod sa kahaytik sa atong panahon. Ikaduha, kani bitaw ang nagpuyo sa panimalay, sulod sa atong panimalay, ang mga namuyo, mga bisyoso. Usap punis mga rason nga magubot gyud ang ato ang pamilya. Nganuman, bisyoso ang mga namuyo, no? Siging hudyaka, siging inom, siging hubog, no? Karon kay kung mahubog na, no, mamukbok managbungbong. Tanang mga kabtangan, tanang mga makit-an dias balay kung munay magmaoy,
kani mga palahubog, mga bisyoso mga tao, magubot gyud kay bisag unsa ra may kuan kay di naman na ka kontrol. Gisugo mo nas bino ug mga ilimnon nga ala bukbuka na, guba na, ipanghapak na, no, mga appliances, mga guba. Di ba? So daghan kay nahitabo ana karon. Ngano man kay mga bisyoso kayo ang namuyo sa sulod sa mga panimalay. So gubot kayo. Di ba day ka magubot anang magsigi mag-inawayay kay kung for example ang palahubog ang bana, no? Di mahitabo nga walay trabaho mahimo. Ang asawa maoy manarbaho, nabalitaan na noon. Ang asawa may manarbaho, ang bana sige rang inom, sige rang yaka og inom. So walay nahimong trabaho. So unsa may buhaton sa asawa, mamuy boy. Buy-buya na laman, no? Labi na og dili Kristohano na wa na. Uso na binoy-buyay karon kung wala na pang Ginoo. That's why gubot kay ang pamilya kay do na may mga bisyoso nga namuyo sa sulod, no? Timpo nga kumbira hala inom, no? Inom gasto, birthday gasto o anniversary gasto, no? Nya mga barkada ray na bulahan, mga barkada ray na tablaw, pero ang pamilya wala. Na muna nga gubot kaayo igsuon tungod kay dunay mga bisyoso nga namuyo sa atoang panimalay. Nangalisod kaayo kung ikaw Kristohanon karon ya imong pamilya mga bisyoso na lisod kayo, dapat imo ginang iampo nga mamiya sila sa mga bisyo kay aron naay kalinaw nga mahitabo. Kay what if sa imong balay gubot yung kayo kay sa imong balay na mga bisyoso, timpong na ay mga mag-inom, mga barkada moadto sa imong balay, mga silingan nga mga barkada moadto sa imong balay, nya mag-inom, magsumsumanay, matulog alas 11, alas 12, alauna na ikaw katulog ba ka? Ikaw nga dili pala inom, ikaw nga dili asawa ka or anak nga nagpuyo ora, unya na imong bana nga inom ga bidyokihanay sila, di ba? So perting gubuta makalabad kay sa ulo mo nang saga ro nagubtan sa pamilya. Ug ikatulo nga rason nganong maggubot ng pamilya kining ato bitawng pagtuo nga kana bitawng naatay mga pagdangop sa mga Dios. So ato aning matod pa sa Salmo 16 bersikulo 4, akong basahon na. Salmo 16:4. Matod pa nini, ang mudangop sa mga Dios nagdapit lang og daghang kasamok sa ilang kaugalingon. Dili ako moapil sa ilang mga paghalad ug dili ako mosimba sa ilang mga Dios. So kani dieng pagdangop sa mga Dios ularawan mao ni ang nagdapit og kasamok. Matod pa nini sa mga bersikulo, nagdapit sa daghang kasamok, no? So, karon og nakay mga larawan sa iyong panimalay, nakay mga ribulto o usa bakas nagtuo paglarawan, tanawa, obserbari ang iyong pamilya, iyong pagpuyo, naabay kalinaw. Wala, sige rang kagubot nganuman kay ang pagdangop sa Dios usa ka pagdapit og kasamok. Basaha lang god Salmo 16:4. Ang pagdangop sa mga Dios, ang pagsimba sa mga Dios, nagdapit lang ug daghang kasamo. Madahan, di pulaman biyaan, pulaman ako na ug maunay makaingon nga nasamok among pamilya. Di ba? So di pa ulahi ang tanan. Ganahan ka susiha ang Biblia. Ug dili ka mutuo sa istorya lang, susiha ang Biblia. Basaha ang Biblia. Ginadili diha ang pagsimba og Dios. Ngano man na? Ngano mang mao'y nakaingon sa kasamok? Just like for example, mapista. Di ba kain pista, mga patron, dito magpista man ka para nga ipasidungog sa patron ug asa nang unsa nga patron anang barangay anang lungsod. Di ba? Giingon sa Amos Biblia, Amos 5:21 nagaingon dito nga gidumtan ko ang inyong mga pista. Ang Dios mismo nagaingon, gidumtan ko ang inyong mga pista. So karon kay ang Dios ato manggitamnan og pagdumot. Kana bang nagsimba ta ana na nagpista, nag-celebrate ang pista na nag-ihaw pahinungod sa Dios. So, ang iyon dito, gidumtan sa Dios. So, gatanom ta og pagdumot, that's why nag-ani pud ta og dinumtanay. Di ba? Diha sa mga pista daghan mag-away, no? Ikaw magpista karon, mag-ihaw ka, daghang hubog sa inyong pamilya kay pala hubog ang namuyo. Di dugukon pug mga palahubog nga silingan. Adto ang mga silingan nga palahubog kay mutambong sa imong pista. Kay nagpista ka, karon nangahubog sila, naghisgot na sa mga nangagi, naghisgot sa mga karaa, mga nahitabo. So didto na mautingkay na ang mga kanhing mga dili mayo,
Then mag-away na sila, maglalis na, magpatay, magpusil, magdinunggabay. Unsa may nakaingon? Pista. Unsa may gipahinungdan sa pista? Mga Dios-Dios. O di ba? Ang pagdangop o pagsimba sa mga Dios-Dios nagdapit lang og daghang kasamok. Pero kabantay ba ka sa mga born again? Doon na ba'y kasamok? Wala kay kasamok. Doon na may mga panag-away pero masitol lang daw. Masitol na dayon. Dili gyud maabot sa pinusilay, hindi mag-abot sa dinunggabay. Ano man? Wala may Dios-Dios, walay pista, walay mga palahubog, no? Una ag maayo sa imong kaugalingon. Nganong nahitabo ng mga kagubot sa imong panimalay. Una nga rason, basig ay mga tapulan diya tungod sa imong kadaghan nagsalig na. Ug ikaduhang rason, basig mga bisyoso na namuyo diya sulod sa imong panimalay. Ikatulong nga rason, basig dunay mga pagsimba og Dios karon sa inyong pamilya. That's why nagubot mo inana igsuon. So God bless, salamat sa imong pagtanaw. Glory to God. Bye bye.